karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi Ay, Josie, kasado pa ni si Brian sa huwes. Pues, ka nagluiban siya. Te, ani pagkasal din Luna. Usa kos mo witness yads. Sugtanan Faisal, ha? Faisal! Og mahimo ka na niyang Mrs. Faisal Abdulaziz. Huna-hunaon ko pa na, Josie. Tingali sad, aron malimot ko sa pagpasakit ni Brian ako. Magminyo ko din Nay mo na ang nga mabuhaton niyas. Kay gibudian ka. Busa budi sa nagunam sa binuang sa inyo kabinyuon. Pero Josie, Iiyak na yan. Hilak na po ka. Kalimti na mga kasakit. Oy, kalimting sakit sa mundughan. Oy, tiyaw mo na. Nagigtipon yun sa babae. O mabdo sa ang babae. Sakita. Uy, stop down. Ika, nagkugi kag pangitag sapi alang sa inyong kaugmaon. Alang sa inyong mga anak o ginikanan. Ikaw sa siya. ang akong mga anak, Kana, ki. kaluoy sa mga bata. Sige lang. Salbahe siya. Wasi kaluoy. Kabuutan ni mo. La, kana. Mahimong kuharon niya ni mo mga bata ni mo, yas. Dako naman anak ni Faisal, ha? Faisal. Teenager na ang anak ni Faisal. Gisultihan bitaw ko niya. Adaghan sa di kay naibaw asi ang pamilya, yads. Og naibaw sa siya bahin ni mo. Pero anay problema kung magkasabot agin mo sa Faisal. Naglibog Faisal! Naglibog pa ko. Dili sa yun ang nahitabo na mo ni Brian, Josie. Ay, ipasabot mo nga, dawaton gyapon nimo siya. Human siyang gibuhat, magpagkamartir ka yan, salan na, gibudian ka na. O ang pagpakigtipo niya sa babae, nagpasabot ka, wala siya love ni mo yan. Igo na, Josie. Lawa na. Ayaw na ko sultihian na, be. Wala kay gugmaan. Please, gusto ko mag-inusara. Wala kay gugmaan. Biyaion ako, Josie. Ay, nasige, ay. Bala ka na sa buhay ni mo, ay. Kung love, gini mo sa Brian, la. Sige, anam ka mo pa sa ilon niya. Imos ng katungod. Ang ako ba, may padayag lang ko sa akong bahin. Tungkol kay, babae sabi ako. Babae, magiging akong feelings. Mau, misulti lang ako sa akay buhaton. Kung ako pa inahimutan si mong dapit. Mau na, yads! Naman ako panghipos diri ma. Nakainit na sab kog tubig para sa termos. to na to as mama ni mos kwarto. Elbi, Oh. ipatuog na sa mga bata. Oh. Nya ako tawin lang daan og gata ang bibiro ni Janine, ha. Aron kutumon bata patut yun dayon. Oo, magkutaw ko pa. Ug pusto na akong tualya aron dili mabugnaw dayon. Nya panira lang ako niya, ha. Kay nilatinga ito mong uli pas Brian. Sa di kong urasa ron. Ajisado na. Oh, di na ta mahipong kun di to mauli. Adto nagitingali to mapaulis ang babae. Sige, panira dayon. Pandrang ka yun. Gabi na kayo. Huwag ko magkapinundan na ito sa bahay. Ang mag-midnight sale ron. Siguro ko, lain mo sila nagsabot nga madugay ko. Kapoy ni kinabuhi ah. Ang mga bata ron, labi na si Sam. Mangita sa tuna ko. Oh, uy. Si Dorin. Nipong ko sa suok. May gibati tingali. Dorin? Dorin, naunsa ka? Nalipong ko, Brian. Ipaway ko lang una ni. Mawara ni Brian. Padayon lang sa trabaho ni mo. Oh, sige. Dini ka lang. Pagalantaw lang di ka. Dili ka magpalayo di mo. Okay na ko. Biyain ako. Nagtanaw nga tong supervisor. Sige na, Brian. Alas 2 na hapit. Ug wa gyud mauli si Brian.
Wa na. Tuan na gito siyang babae. Labi na kay mabdos na kyod. Loya gisa ko igsuon. Gisultihan naman siyang mamas magkalihukan kong Brian. Sultihan ko lang siya nga nabuang na gid si Brian sa babae. Kay gisalig na lang ang mga bata kang mama o papa. Ingon man ako. Pait ba ya? Hangtod ko na angin na lang hinuon. Hadlok na lang hinuon kong magminyo. Husto naman ta ko sa edad. Og marag kasugtunan ako ni Ingkoy. Pero nahatlok ko. Suod na ba kay sila si Brian? Close friend. Og may ginaingon na ba? Nga the birds with the same feather flock together. Wa si siguro mausab na ilang kinaiya ni Brian. Uy, may nanuktok man. Siya ka ron. Si Brian ka ha? Pa? Ako ni pa? Siya gid ay. Ha? Karon lang mauli ay. Baya no? Alas 2 na pasados kadlawon. El? Nagpaminaw lang tingali sila sa papa. Elbe? Ug wa gid mo tubag. Sa nako tubagon no? Miuli na kinatagbaw na tingali sa babae niya. Pahala ka dahay. Wa na mo sangpit. Huwag ko labi. Naibaw ko. Nagkadungog sila na ako. Gikapoy na ba kay ko? Labi na kay higda. Asa mo kayo niron? Asa mo ko paingon? Gituyo nila nga wag ko ablihi. Sirado na ba ilang gate na skilid? Swerte ko sampit. Pare! Paringgoy! Ako na pre, si Brian. Pare? Nagdamgo ba ko? Nabati man ako ang tingog sa akong kumpare, eh. Paringgoy! Ako na pre. Ko, siya gid ayon. Pre? Liliyo ko na, be. Pre? Hala, siya gid. Wa gid ay ko magdamgo. Ay, pre, kayot ha? Ablihan ka na ko. Pre, sorry pre ha. Natugaw ka. Usa mang hitabuan nga niya makaning ulasa. Buntag na hapit. Dali, dayon sa dayon. Ang nila ko pahuay pre. Kapoy kiko. Nag-midnight me. Ug sorry kay pre. Katulgon kay ko pre. Oy, ayaw din sa sopa, pre. Wa para ba kay Elise og kabera na? Okay na. Gilubugan na sa kong iro, pre. Okay na pre. Okay na. Pre, Duka na kiko pre. pre Brian. Dito ka sa kwarto, oy. Uy. Atog man dayon. Kapoy kay tanang akong kumpare. Ay, nag-midnight sale ito ilang kitabahuan. Maadto gani unta ko kay may gusto kong paliton. Uyang pa rin Brian, eh. Way asawa nga nag-atiman. Unsa tong orasa nanuktok ang animal hamin, si Brian? Ay, buntag na to, eh. Na-stress naman tingay ito. Hapit na mag-imaw ang adlaw. Mao gyud ang orasa pa. Mga alas 3 na. Wa ko makatugan ang mga orasa. Nakadungog ko pag abot niya. Nanuktok. Wag yung uwaw ng tawhanan sa. Nga lumiani pa man yun na, oy. Nga nahibaw naman ta nga may gikabuangan siya. Tingali unsa na sa ikatarungan niya. Nganong miuli gyud din he. Husto na muna. Nakasabot na to. Nawa na tayo gusto nga mo ni Pasad ni. Tingalig naghunauna na siya sa mga bata. Di tagyod hatagag higayon min ha. Nga makita pa niya mga bata. Ay, amahan ba na lo di tao na amahan na. Ginikana na. Bisag unsa na himo niyang sa tong anak. May katungod gyapon siya. Pero di kita tutugutan ko haon yung mga bata. Way usa sa itong mga apong madaan niya.
Kung duaw lang, o sige, paduaw na to. O nga niya kita, nga musaksi siya pagduaw sa iyang mga anak. Maura na ikahatag na kong pribilehiyo niya. Pagduaw ra. Giandam ko lang daan ng pamahaw na mo. Dili lang nako tugaw na si paring Brian. Oy. Pre. Pre. Oh, Sige kay pre ha. ganina pag ka na sige lang sorry nako. Wat lang una ka pukawa aron makatuog pag ka. Ang mata naman noon ka. Mahal lang ka. Oh, andam na daw. Andam na. Kugar ko nimo pre. Kugot taon dali na. Andam na rin. Ako na bis ba pre. Hmm? Og ikay ko naunaw naan. Hapit ko mo surrender na magpuyo na mo ni Luna. Unya na mahay pre. Gutom na. Mahal na ta. Mahal na ta. Eh, Di. Pwede Talaga? maligo na ko pre. Haybol, ha? Lan kay trabahong way ligo. Busy na ba kay meron? Hangtod sud adlaw pa ang amo sale. Maligo kog kadali pre ha. Na sige. Aron magdungan tagpamahaw. Mirina, tubag ako ate, please. Gimingaw na ko sa mga bata. Hello, Lon? Te, dugayan ni mo ni tubag, uy. Ay, nag-ilis manggod ko, uy. Kumusta naman ka diya? Gimingaw kay ko sa mga bata, te. Paduula, be. Paduula ko mga anak palihog. Elona, una ka makigsulti sa mga bata. Sultihan ta ka sa mga kalihukan sa bana mo dire. Ayaw na sa gisgutin ako, te. Si Samantha og Joshua ang akong gustong ikasilti. Og, te, pagpalit na gud og mahalon nga cellphone ka na makachat-chata. Maka-video call ko sa mga bata pa. Makita ko sila sa video. Ayaw ka guulon. Sige kag kaguol diha, alkansi kay ka. Sultihan ta ka. Ganihang kadlaw na uli si Brian. Alas 3 naman tingay ito. Lanuktok. Nanangpit dire. Pero sa kong kalagot, wala ko ablihi, oy. Wala na siya, uwaw ilo na ay. Bagka na kay Gnongs Brian. Ate, Busa uwad-an na ng gugma mo niya, Ilona. Kay nabuang nagyan siyang uyab si Brian. May pagmaminyo ka diha. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!